Asa ka nilapita ni? Lah, may tao. Hoy! Ay, tulog ni o. Tulog deh. Dire na nabtan ba og kuan. Katulog gid siya. Hoy. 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 Ah, tuog ka noy? Asa may ato sir? Ah, ngadto ko sa unahan lagi. Nagianti ka, natulog ka o unsa ka? Kapoy ka? Tagpilaw jud ko sir kay kapoy ko. Sir kay kuan nakakaglubi eh. Ah, nakaglubi day. Oh. Pila ka punuan mo na agi day? Kuan pa sir. Isa. Isa, kapoy na ka? Taas man kaayo, habog kaayo. Ah, habog ba? Lain po kayo, mura mag dagko kay nga punuan sa lubi, daghan kay lumot. Dagog jud kay sir, nga hakak pati ito kay hakak. Ay, niudto naman ka. Wala pa sir eh. Ah, bago pa di ka nagsugod. Pahuler ka. Oh, Ah. Pila punuan lubi day? wala sir. Pindir pod kuan, pila ihatag sa tag-iya sir. Dili Ah, bungat og pila ihatag, pila. Ah, depende ra. Ah, Pindira og may report kay maka kwarta-kwarta po gamay. wala sir, kuan. Palit pag konsumo bugas. Ah, Para po sa akong mga anak ba. lagi pait kay kinabuhi ron, pait kay mangitag trabaho lagi. Lagi sir, tingin ka anak paita kay ug gubak ko mga anak. Sinibi ka buok niya. Manakara ako ang panginabuhi. Grabe po nang 19 ka anak ni mo ay daghana na sobra dosina man na. Oh sir, kay sa man sir nga kuan man. Kanang dili man pud nato apugan pud wala atong kagalingon sir. Ah, lagi ba kay samot na kanang tugnaw kay panahon. O labi kay diri sa bukid sir. Ah, lagi Kay pod. kuan sir. Di akong asawa kay kuan man pud okay ra man pud siya daghan among anak. Ah, 19 daghana po gaano ba? Mm. Nya. Nya hinay kay musaka lubi nya. Makaigo ka sa pangonsumo. Aw, ang kaano gi sir? 1 kilo, isa ka adlaw. Kuwang ra jud pero paano lang ang mga bata kaon lang po og nay kamuting kahoy o kamuti. Lugaw na lang lugar day. O sa sir, lugaw ya. Ang say pod makakuha ko og kanang mga lutya diri sa sapa. Ah, lutya. Mao lang Ita ba? saging ano. Ah, sige lang kay nakoy hatag nimo. May na lang ba? Hatag unta nimo Daling kan. gyud kuan pero saon man nga nainaykan man. Nakoy hatag nimo noy kay buoy kay kag kuanay kahimtang di ay. Unsa may imong kinahanglan day? Pangonsumo? Kana sir kinahanglan ginatanan. Niya mabitang nanakaw kog lubi kay kuan aron kapalit og bugas. Mabugas. Nga nakakaang po ko daan pita nakasaka po ko mail na po gipasaka ko sa tagiya niya isa palagi akong naagi kay paway ko kay nakatagpilaw mo ng kuda kong dari no Nakoy ko ba hatag nimo pang pamugas. Oh, sama gyud nga bilar ang ko gabi oh pamugas. sama sir Pamugas. ayaw na sir ay maulaw puta na sir Sige na ba? Naunsa nga ulaw kay hatag na ko nini mo. ulaw gana sir ay kay Dawata ba pang kuan lang bugas. ana sir kay napo ko iko ano niya Sure ba? kuan masiluan po ko ani karon nagsakar ko Pila mo sildo ni day? ambot lagi pila pa yatag sa tagiya ni pila mahuman ko ani mahuman ni iyang kuan sa kunon ani sir Oh, dawata ba kay pamugas may na lang. ay sir maulaw ko Unsa ni tawhana dawata ni? Unsa man ka nga timgam dawat? ay na sir ay kay dako po nag-ayo pa ay bandid Sige na ba dawata ba naunsa ni tawhana nga ay pabutang masuko ko ba? sir
Abe. Ayun lang na, pamugas nimo ba? Salamat kay sir ha. Kay dako Oh. ni kanina kong tabang sir kay nakapalit og bugas ani og kuan. Way problema na basta kuan. Looy ko sa mga kahimtang pud lagi kay daghan kay kag anak lagi. Lagi sir sa aming sir nga mananggin na kuan na abot man gyud og sinibi kabok kong anak. Nya ang trabaho mo ra lagi na ra diri bukid nakaraglob. Nya sir dako ang tabang nako sir. Dako ang tabang sa akong pamilya. Sa akong mga anak kakaon Mas maayo na. Noy, dapat buhaton ninyo magkontrol na mo sa imong asawa ay na mo di na mo mag anak-anak pa. Kay lisod kay kinabuhi ron. lagi sir. Isod jud. Ipaita gyud eh. Basin ka kuan pa ka hunahuna pa ka ika-20. Kuan sir. Mag-anak gyud sir kay Ha? wala naman to siya. Tulo na ka mga kabulan. Wala naman po to siya nagkuan sa iyang binulan ba. Mo ba buros na po di ay lugar? Mag-anak gyud sir. Ay ka-20. Oh, ka 20. Paita na. Last na gyud na 20. Anak, ambos sir. Ako balupod kay Dapat magkuan na mo maghunahuna mo ba kay lisod kay panahon oy. Nya unsa pa may kinahanglan nimo? Dungagan to na basig kan. igo na sir. Tight na ni sir ay. Ako na kaning tabang. Pangwan, pang kape bitsin. Nay ano, pang palit bitsin oh. Bitsin. Salamat kay sir ha. Nya asin, amoy asin. Wala gi asin sir. Asin oh, asin. Salamat kay sir. Nya naman kape, namoy kape. Wala ko sir. Pang kape oh. Salamat kay sir ha. Gatas. Samot sir. Wala na gyud. Pang gatas. Wala na gyud gatas akong anak. May na lang ba? Sir, dako di ko pasalamat sa imo sir kay nagi ka dari. Wa di ko magdahom karong paana ba, karong butaga nga. Naay mohatag nako ingon ani di ay nga. Nagkasihan ko nga kapait ko bugas. Way problema na kay kuan may na lang makatabang pud ta gamay sa tong isig ka tawo pa. Hinaot sir nga daghan pa unta kang matabangan nga sama ka nako ba nga kabos gid kayo. Ang pinabuhi naragi ta mo sa bukid. Sige noy kay mo kuan sa ko mo dayon ko mo adto na ko. Salamat ya sir, ayo sa imong lakaw. Sige. Agkuan na dia basin niya kuan. Sir kay magkuan ko sir, baka magtiwas pa ko ani. Sige noy. Adto na ko noy. Sige sir, salamat.